pili ng palma din na pili palma. Game. Kahit kinamong Nash versus Butsoy. 1-on-1. Walang. Katira oy. Untal, lingka kasi dyan mo. Pero dyan lang nagkakuan. Butsoy. Pahit sa dinlail. Lamang hindi dinlail. Nos! Nice. 1-on-1. Ano nga bay? Zero. Ang nga kay sino? Dos. Nice, Bye. Sir Boy, nice! 2-0. Ini lang to. Wala gagaginan na. Eh kay palabig pahago kay 1-on-1 na. Tapos yun na. Pwede ba yun? Iwan? Ang nga kayo? Magkiat kag mayo ana ah. Tinggal, mingiri man niya. Pili, bita ko niya pag niya, ha? Amari mo pitas rin mo. Naman! Iwan niya mo yung 2-0. Nash versus Butsoy 2-0. Ila taman daya. How da kay i-live na ko niya. Ya. Post ko ni kung kisay mga gahi nula diri. Guys, siya nga to eh. Tupaw, ibang mas ay. 3-0. 0-3. Ayun pa. Okay, post na ko ni Kwan. Ambi yan. Ay, murag. Post ko ni Mas kay ka. Twitter. 20. Wow! Ikuan ako mga bata nga mga bahawd manula ba kay Mga legend. kuan ako sponsor, kuan nag-sponsor. Dugay na ko. Ayo. La! Balaw! 1-3. Kasi ka to eh. Kasi to 20 na ko. Wala kayo napili Kung 20 lot, kung 20 lot, sigal na mo na lot. Magkisay 3 mol. 20 lot. Man! Nasa Saan man eh? Ayan na. palabig pahago, 1-on-1 na hanga kay na. Hanggang kay kayo na. Kisay 1. Kisay 3 ya. Easy. 13. Magkisay 3 si Ay, mol. pala yung ladupa lang. Magkisay 3 mol. Ay, giluga. Ngas. Hanggang kayo na. Ay, patayin na. Ay, patayin. Pundol nga. Hangyo ko boy. 4-1. Trono. Hindi yan ang nakablo dia. Bala mo na. Kiat siya na ah. Hago yung mana. Kayang kaway bay. No. Kaya si Butsoy ba ka trono? Unuan eh. Check mo again. Laya kay tinambakan si Mat Naswe. Baul. Bawa kayo may nanay niya eh. Diana. Turgay mo mga ina. 2-4. Dagan no. Pala. Bodingas. Pangas ingas-ingas. Wakangal. 3-4. Tanawa, double to. Wakangal gani. Tingnan lang gani ko. 4-2. 3-4. 3-4 sana. Wow, iwa ato stick back guys. Ano ba? Wala. Igo sayang. Diskarte. Ya, igo ya yang lawas ya. Untuk layon. Gas. Antay ah. Hindi na comeback si Karay. Nat. Tama ito ay. Bumalik. Hindi ka. Comeback. Unsira taman Lloyd, Lloyd. Yun sira. 11. Asa si Kuya John Lloyd? Pareha. Parehas 4. Kaya kisa kabuto ya. Tapoy. Ya. Ya. Apoy kay single yan no. Tawag yung 21 yun na yung Ya. single. Dapat kuha man na patas naghangin pod. Kagitsa ka Magiging buto. Ang sarap yung single. Kagitsa ka buto. Jake sa una sige rang Ano nga na, single Jake. Inaning orasa dito, mamangay. Baraw. Oo kay mapasahan ko dyan no. Itong kapoy. Skill ko. 5-4. 4.
Ikadua, makadiskarte po ka. Ayaw, lot. Ayaw, lot. Puyo ba? Yorong tira sa Puyo ba? Tawang ko lang, no? Gay! 6-4. Spor. Namangal, ano? Murag tagilid man tanas. Taro nga ya. Papayapon. Baraw. Ay, bulaw ka, manay. Saan, bulaw eh? Cherbol nga. Cherbol. Baraw. Kana lang. Kana may lisod kana mo tira ka walay rebound. 4. 74 murag pilde gyud tani. Asa na kaya? Bungkig man kung 11. 12 ra. Baraw. Soy. Aba. Ngas. Si 4, si 4 soy. Sige, kay unsi kutob. Relax ay bugsaw kapoy kayo. Di bul sa ka. Nga ka na soy. Eh, ngas. Bugso nimo hago kay ka. Tira. Tagwak na ron. Chokmoy. Iyay ka. Ato lang tira dagan. Out, segundo. Oh, Videoan bay. oh. Kuha na mga bata ron kay. Pro. Kuha ni sponsor, kuha na og sponsor ni. Paano gusto niyo? Play score. 74. Isa may laban ako. Sige, sige. Hindi mo kan. Iskan day. Kaya? Kayo. Kaya pinok. Bakit mo kayo eh? Dalang bag. Ano man? Kaya. 8-4. Pilde gyud tanas. Ay na. Mas na ako dito. Ito sa di pa nagis ni. Nice. Ano ba? Pari. 8-4 ah. Sakay. Out butsoy napalakan man niya. Sa naman ka wala nung kasdula. Palakpan man to. So 4. Mapo man nilang single kay para makita wag say match jud ba. 4 ah. Ay. Isa. Ito pala kan sino. Bibe. Pilde kita, wag tay kaya. Sina. Wala pa na lang. Bayad na ta, bayad ni tiloy no. Last 2. Nice, anak it's optic. 5. 59. Oh, 5-9. Bisi kaya pa day. Stingi lang. Peprayo, peprayo tawad. Ikaw, unsi. Wala ba? Wala ah. Tinadagan. Ay! Last ball. Ball! Lugi jud kang butsoy nas. Amat, nambot siya si Jan Lloyd. Gunit. Silang dua. Wala lagi yan si butsoy diskarte. Ha? Lagi yan si butsoy diskarte. Matan sila, mamatan dua. Pinling, ano? Ang match ayan og si Jan Lloyd. Tapos mga yabag. Apos mo lang. Ang makabok. Hindi na ako nilin. Pan. Kung inuan po. Sige na, Soy. Birahan na sila. Sure ha, kung gulit yung bula. Kailangan na pero. Juan. Amat ako, Junad. Ay ba, panay ay ba, bubo. Junad ako, Mats. Junad ako, Mats ya. Oh? Ano ta to ganina? Ay, Pa na ba? hindi kayo. Last ball? Ano to ganina ta pag Nice, last ball. ay pala kuan lagi dribble kay hangak ana. Pero, last ball. 6 Gs. Pina, tiraso na. Tira kay kanan. Sa kuan man siya magugod sa ambak ba sige siya ambak. Sa broken na, magtuyo na. Game. Ah, bye-bye. I love Philippines. Bawal. Ay, ay. Sure, Soy. Tay, wala na. Hindi pa. Yun Wow. na.
Yulos. Way kaya. Kaya sa bunta, praktiso naman ang tingin. Oh, kita aja. Kami ng rimon. Kita, kami mendaw rimon. Wala, way kaya nas. Pinapilan ko niya. Si Bibi ako, Bibi. Ya, sila doy daw. Oh, pakitain ninyo Paris nyo. Mikawan mo day. Paris. Ah, hake, si Kevin noy. Patay Paris. Okay na oy. KJ og si Kuan. Rimon. Oh, kamong duha. Sabay. Ako sunod dia. Dili kamong duha ba unsa man? Double mo kamo. Christian si Bibi. Single raman ni. Ha? Single raman. Single mo? Sige, single mo. Atag sila. Kami dong rimon. Atag sila chan. Ramon. Yawa ka. Gay ni mo. Oh ya, si Junard ako ka single yaw. Gago ga, Junard. Ha? Junard. Five ko. Yawa, +5. Lugi ka Junard oy. Anga kayo Aw. Dong kanas. Ay! Bibi. Sina, atay sila J. Si Timon. Dubol na to. Timon. Kayo May sugali. Nay, sugal sige. Ngita pa kag sugal o biya kay dagdag pildi na biya mo 20 nyawa ka. DJ pa kaya. Iyon tarong karon. Paprayat. DJ Gina, pa ka. sate. DJ kaya. Ha? DJ. Anga ka single oy. Hanga kayo oy. Trada ni mo sa single. Naman, Jess. Ano naman pag diskarte gud? Jess. Karon ako Sige na. Jess. Jess. Ano man? Single ako. Eh, Ano lingnan? Ko dai, tugalay mo. Jess Sige, naman. Manay. Jess naman. Kami karon ya, kami karon. Sugalay mo 20 hair gud mo. Jess gi po gani kay Jess Sige, ay sige, kami Junard Jan Lloyd Jess ni. ay karon. Hangak juga ng single na siya, single. Hangak juga ng single pero nara diskarte na ninyo. Lugion ka na nad kay Sila sa daw. murag taas sa gangin si Jan Lloyd. May sunod. Jess taman, may sunod. Kami din sunod diri mo niya. Ah, kami May din kaya sunod. si Rimon gusto mo? Makaya mo mon? KJ lang, KJ. Hindi may kanimo ag namon. Sige. Awan na kay magdula na sila. Dili ko boy. Jess mi taman. 20. Jess mi taman ron. 20. Yo, 20. Sugit mo 20 oy. Kana kanang puti og kuan ito. Abay kaya. Yo, ay man. Ha? Abay ka, bawi ka ba? Amo. O kakan ko ka Junay. Apoy kayo single. Oy kaya si. Kamo bahala. Ba, birding. Bisa mo ng bird. Ayan na 20 oy. Kuan man taas ra kay 20 na, 30 ra. Taas kayo. 40 noon. Bayas ra na 11 oy, 11 ra 11. 30. Oh, 13. 30 Lloyd. Jan Lloyd versus Junard bay. Na kay pangitata mo sponsor, i-upload ko ni. Ano pa ito, dako kang pildihan niyo mga pinta na siguro. Shit kayo, yung mga agyod. Nagpasan na rin ka sa kalaban. Kani, ito makabalos, katuluhan na. Pero mag-abot sila glass ball. Okay, kayo yung mag-abot ng glass ball ba? Oh, mag-match lagi silang duha ba? Oh, ayapon. Wala taron ni. Ano? Taron. Iya na na Let's go, Jay. Resi taman ko. Plus ano? Subuha ko kay Jot, be. Uliw ko tong bangko, dong. Uliw ko, dong. Sure ko. Lab. Magpasan ng kaban, bay. Dos. Unya ka lang. Kisay next game, anay. Kaning duha. Akan eh. Ito, Ray-Ban siya pon. Dong, dula ka ron. Double na to yan, di triple. Pwede po, double. Kasi kimpang, ako manok. Ha? Ako mo, Dek. Punta, Dek. Kijon dato jilo no. Match lang min jilo. Uya. Abila ko di ko ka daog siya ba. Tirahan ba bila na Gang, partidahan ka Junard ba? Partidahan ka Junard Lloyd ba? Pagkapoy rin na eh. 5. Score. Aka na single mo. Single mo PJ. Ay, yan sa Junard Lloyd. Dukig PJ ba single. Yo, Junard na malakawan naman ba. Yo, Junard.
5 ano? Kawan, Roy. 2.5. Geraan, Roy. Oh, atri. 2.6. Iwa pa din bilahan. 13. Una Jun na abot ipan libi. Aki bin part. Lakaw to. Size. Ikaw, atay dayo ro. Tapos kibin. Video. Ano? Ay, baligyan. Pili ka part. May motor lagi. Wapay motor. Oh. Pila 7. Yung ko motor ko. 7.3. Nabuak man gidaw kan, single. Mahal libre na part. Ha? Mahal libre na. Alin ay? Kalag. Sisong sana. Dili. Ito. Atan ka. Kanang lapad, 2 piso man ang lapad. na oy. Gani. 2 piso ng lapad. Bila dito Amot ang lang. bakalan. Amot lang. Bakalan Piso. Piso? Oh, isa piso. Yaya, grong pisong sana. Nakana yung dun bakalan. Ay, ang latin may So dyan. 3. So, isa. Sakay na mo nag-side ka, makiniti ka, pindig, yapon. Apo. Wala na oy. Mali naman sila. Sila. 5.8. Balik-balikon mo, Jay. Sa isa. Sila ati may pag balot ko. Pwede nga, Jay. Wala yawak, may dawat. Ala, natatawa ka na, Junard. 9. 5.9. Banga, oh. Nada, abot sa banga, dali, oh. Daog. Eh, dog. Sabot dog. Di ang baka ngay. Oy. 6.9. Ani, wagi kuha, bay. Wagi kuha ko, bay. Aping. Wong. 7. 7.9. Ah, tama na. Pag magwalis ni sila hugot na ni Pinsani. So, Ay, recognition light. Vitamin C. Walang nalagkain. Ay, protein. Oh. Init ba? Ano man wala ina ko nasa tayo, Rias. parehas. 9 parehas, 9. Bayad doy. Bayad na lang, doy. 009. Ah, tama di asa tama. 13. So, 13. Ugot na. Ano yung hugot na ni Pinsani? Ay, 119. naman na yung pares. Next, kisa may madula ro next. Ako, og si Rimon. Marag ribbons pa ni sila. Ball. Ribbons pala. Ribbons pala. Isa naman. Lain na po, makadula wala eh. Ah, sige. Yawa. Mura na ro. Mura mag-convey, mura mag-gidaro nga kabaw. Wala ko na. Apay! 0-2. Kasulod din ko na. Ano pantiray, yun eh, pantiray, yun eh. 1-2. Sulod na! Pariya! Last ball. Sama ni. Dito na! Oh, dito 15. Game to? Game. 1. Oy. Nabali pa mangkabo. Pariya! Parehas. Tara kapoy. Na. Parehas triso. Na hugot ni Pinsana. Sambahan po. Ball. Hard. Junior damon. Palitan mo. Bisa.
Ako ang ulo mo. Mga cellphone mo. Ano ba? Bulid. Atay ang COVID. Pariha. Parehas. Ayos kinag-abot og last ball. Ito eh. Wala, really. Junard na ba eh? Uli Junard. Feeling di ka man. Oh, Loy. Next. On. Paisa to. Emon, chat Emon. Chat be. Kina kay pangitaan mo sponsoron bisig maabot mo kuan day kanang PBE Kids. Tarong nga mon, ubi ako nagdaog limo. Jis taman na. Jis taman ya. Ya, Jis taman ya. Oh, Jis. Kabibi ko yan. Gis. Kasi mapilde among tukon. Ha? Tiraham jud nimo buang ka. Ha? Kaya mo tayo kalimon. Kapilde ben mo kung Jis ha. Kabibi ko ng Gis. Sige ka di ka musugal ha, musugal kaglain. Oh, dito ni. Para makadaog kay kano. Wala. Pabura ko may Gina, sa tina. Kabibi ko ba? Tanawa ko pabor ko permente. Ha? Check eh. Ano man? Kago pabor kay kagahapon oy. Ikaw ginanulod ng mga tira ni mo malas singko makmak kauban ako. Banga mga ito. Di ka sulod oy, binta ka siya binti. Taas kay O kamot. 5 karimon ko. Ha? Ha? Sugal jud ka. Oh, sige be, 5 na be. 5 ha? 5 ha? Karimon ko ha. Napay Jeso kang bibi ko. Mon tarong nga mon. O, 5. Ay, bates limon. Oh, lala 5 daw, 5 daw. Dibe. 5 mo dibe. Dai. Taya. Wala. Tarong nga mon. Ura gahi na si Raymond ron bay. Gigay mon. Tarong nga ko. Tingko ba ko? Ah, tama na day. 1. Pila ni taman be? Wala ka doon yung sigit pa. Yes. Day, Jeso tayo buang ka. 1. Parang siyang payuat. 1-0. Untok siya. Grabe ko suga na kay si Raymond ron bay. Takot ang karugon. Ulo lang takot ka. Taya. Wala. 1 pareha, 1. Raymond makano? Bibi oy. Bibi ka? Tara ba? Si Bibi yan. Oh, Mol, tara amang ka. Oh, amazing ko nimo. Dili kinakay kalaban. Bibi. Dali eh. Bibi ka. Raymond ka. Ayaw ka Raymond maka ka. Fire. May kilaban. May kilaban siya. Dos. Dos. Double trapping. Ay, di na. Ay, mga bata. Lunggo, am ka. Am ka ni. Dos man pareha na. Jis taman. Tris na. Trito. Jis taman. Angat ko kay. Ah, di yung mingon mo. Gobo lang. Wala ko kayo napakita pa Parehas. Si Raymond day. Pilde na Raymond day. Si Dula dari. Oh, madlok. Dalawan tiyo. Saan siya bay? Jump ako. Oh, ayo. Alay. May rengo. Jam pa murag kaabot. Asa na kaya kang Raymond? Bibi. Raymond lang malakas. Loy, karimon ko oy. Loy, may kaya na siya ni.
Puro mura gahi na si Raymond ron bay. Si Raymond. Laman. 4-3. Check for ya. Si Raymond ako yung nakaurot sa mga butiki diha. Di ba mo body gina? Di ba mo body? Oh, kakalkira. Body be. Mul, tao ka mul. Ada kadulot bay. Oh? Kapoy na. Wala, di ka dulot. Si, si Raymond na yung nakaurot diha. Una pa'y tabili diha, apil yapon. Di ka dulot, oy. 4 sana is ko 4-5. Di ka dulot. 5 Raymond 5. 4-3 man. 4-3 no. Tiki na po na taga. 100 ka mo tiki. Tawa dilot. Wala ay. Wala si Raymond ay di ka dulot. Lain Bibi kayo. daw. Bibi daw, kung kadulot ba na si Bibi daw. Kanina si Bibi mo, kadulot mo. Anak magtirag liyo ni. Di mo mo body ni. Talawan mo kayo. Choco, kadulot man naman na, Choco. Di kadulot ay. Chocolate dato yung gibili. Choco kami. No? 5-3. Daw diri daw ko na mo ba. Tawa dilot. Oo, talawan kayo. Wala na. Wala, di mo body. Wala kay. Lo, jawo. Ang mo na. Sabi na. Lo. Kadulot ay. Samay! Kane. Ako na. Kane. Oh, buot na yun dyan. Sawat dyan. Nagawan is Bibi oy. 4-5. Bibili ako ya. Oh, kabibi lagi ka. Parehas. Tarong mo, Bi. Tumpres. Tarong na, Bi, ba? Jakpan. Dakpan, sige na. Og mudaog si Raymond na ni makabalos na yun siya pero og wala wag di wa jud kayang bibi jud. Be, wala bubul mo. Ay nasagdi na sila. Kuan bata man na. Sige, wala galay. Bulbul na ka ba? Gibulbul na ka hawa diha. Oy, tay. Patay igit. Patay. 6-5. Lamang ang bulaw. Lamang ang talisay. Lamang. Bisaya nang kaitom. Buhon. Talisay. Manang isa. Bulom, nagkabulom na. Nerd bay, nerd. Nerd lang eh. Kailangan ng oxygen sa Parehas size. Pila na kaya? Usok? Oxygen kina oxygen eh. nerd. Tawag ka mo nerd. Yaman mo liyok. Ayaw nga. Tira na ron. Cory! Lemmy Cory! Na. Ayaw nag-jam. Hindi mo ka kaabot. Jam ka. Press ko ra, precise. Dili. Andaw. Pagka. Yay! Ikaw! Nakamay tayo. Dala kang bola sa sinay ko. Lingkod o. Yan. Precise. Site. Site. Para murag budaog sumukloy aning tradahan ni ba. Murag budaogay jud iyang manok ba. Site. 8. Gusto. Wala ka doon. Wala yung play Gusto na, bebe. Ako yung tayo. Ako yung 5. Last ball. Ay. Na, nice. 7-8. 7-8. Wala yung play 5 yun. Taas! Wala!
Lock ka. Parehas utso. Bro mapildi gyud pildi uno mas bibi ani ba? Tama na, dito na din. Dito tama na, no? Lock. Pamay-kamay lo, pagkabukan ka. Egypt. Barag naman. Oy, palak ka. Wala lagi light na, adlock. Last ball. 8-9, last ball. Sari lamang. Hugot ang bantay, hugot. Atay ka. Patay. Ay, Oy, ay padiraha. Ay, trabon. Shoot na siya. Di kaya. ay, sige. Atay, sibo ka, bibi. Daog mo siya. Now, bad. Buti ako. Daog smukloy. Oy, wadyo kay kaya mon. Ako ni mo mon. Magpatina kasi mong buhok. Kaya bisig mo na yung malas. Kat yan. Next. Sama next. Tribulam, dula man sila. Doy. Next game. Kinsa man? Plong, dula mo plong. Ha? Mingitag kauban. Namay kalaban. Ha? Inyo ha? Kuan ninyo eh. Ha? Unsa? Sumbagay noon, sukol mi. Balag duha. Oh. Dagko kay mo buang nam tingali mo. Guwang no, sumbagay noon. Kana. Ha? Dagko kay mo iplong lang daano, match na diri oy. Dagko kay sila oy. Kuri ka doy, dula ka doy. Lunggo ka pa nun nila? Dula ka. Lunggo lang ka pa nun. Tagbuang ka na. Dagko kayo oy. Hatag ng tadaan. Kita gamay-gamay di. Gamay-gamay lang. Ayun nas dunggo. Ayaw na. Junard na lang nyo oh. Junard nyo ah. Binsoy ako ah. Kanaon doy. Ya. Sige, ali. Ya. Ikaw video. Hari kaya. Ya. Asa ni Ilay ko ang picture na. Kita na sa YouTube ba, mga 500 subscriber na. Ano ka ba? Ya, udula ko ya. Silunggo na lang yan. Tulo tadi. Ulo na laway. Ya, tulo tayo.
Ya. Ya, tulot ta. Tulot ta. Ay, umilambak tayo, no? Undoy day, ikaw. Oh, cambio na lang. Ang kawan mo si Junard ba? Tapos, kawan may plong. Plong! Look, may plong eh. Punta kawan? Oh, hindi. Tulo hindi ba? Ako video be, ako video be. Sugal man ko. Wala magmambak sila god. Sabi mi Pilihan na. Pilihan na. Hatag na sugalan niya eh. Pilihan niya na eh. Panghatag na yung sugalan. Ara. Ya silong ko. Mas hindi. Wala ka din. Nahanto. Nagibang ka. Mas pinti. Oh, pinti adlok ko pinti. Dong, smoky kami dong, kayugi ka dong. Bye-bye. Bye-bye. Video. Bye-bye ba? Bye-bye. Wah, di betul ako, main pulot. Kamu dari awak dia. Awak dia, singgah tahunnya. Ramai kedua. Betul? Oh, sungguh tu. Apil dah. Apil dah pakai ulo. Ara po man hindi video. Gamay rin kita. Kamay lagi pero sa kusog. Kan si Mike. Meno? Isi ka tong matuli ka. Ye. Si Dawag. Kontra man mo. Siya may Dawag siya ngayon na. Palabot man ka. No? Ay palabot. Money down, money down. Money down. Money down. Kay delikado kay si Indy. Money down lagi. Wapa. Isa. Lah, dua lang tabo. Si Ambi, soy. Bayad mo si Indy daw. Ako. Ako, tikate ka. Pilmilong ka. Ay, na Trisay. Ay, siya na Trisay. Kanang basa pinabasa niyo. Ayo, ay katag. Oh, bro. Ila sa video bang anak o ana na go. Taba po, naligo na kayo ka. Maligo ka, walang siya ka. Dali, magsuot silang pala. Dito ka pala. Puti o Eh wala kayo. ko mas. Awalay. Awalay. Wa.
Lagi. Oh, very good. Oh, video dong. Wait, tanero ya. Ay, wala kaya ni. Biya pilang ring B. Wala, pila score. 2-1. Kita to eh. Net, ikaw ba sa Juned na kay Net? Bonita na eh. Si Juned ba? Isa na eh. Doy! Sige, Doy. Hindi ba? Abot ito mga amigo na may yang. Abot dito. Tuwa buang nga to. Ini yung sita abot eh. Dula daw sila dali. Go. Kau video eh. Bijuan kasi bijuan. Katanan bulok yun. Kasi ingon. Go. Ay, ngami